mga lectors, choir, mga youth, o kamong katilingban nga Kristohanon, Happy New Year ninyong tanan. Malipayong bagong tuig, ug malipay no sa mapagdaig sa tuginan nga Birhen Maria. Busy kayo tano, mo nang usahay malimtan nato ang tanan, usahay masayo pagyod. Samtang na malandong ako, niining atong ibanghelyo mapagbasa karon, nahinumdum ko sa usa nga istorya. Dihay usa ka bata nga lalaki nga 12 years old. Mag-birthday na siya. No? Kunya, miabot ang iyang ninong sa bunyag gikan sa US, mihapit sa ilaha. No? Kunya, human sa paghimamatay, sa managkumpari, may gitunol siya sa bata. Kasi bitoy, mga regalo. No? Buotan to nga ninong, kay muhatag dyan sa iya mga kinugos. Chocolates, dayong may mga nindot kayo nga mga t-shirts, o pinaka-importante sa tanan, pantalon nga Levi's. Kay sige naman text o sa iyahang hawak, all those things. Hilabihang lipayan ni Bitoy, yehey, magpantalon na jud ko ron, di na ko magpurol. Kay sa una god, sa among panahon, di pa mi makaabot og 10 years old, o bisa 15 years old, gani, purol pa may among isolob. O niya ka ng purol, medyo gay-socialize, ang tawag anak kon porontong. Porontong. So mao to, sa bisperas sa birthday ni Bitoy, naghunaon niya musimba jud ko ugma. Magpantalon na jud ko, magpantalon ako. So niya nang gabi, hapon, iyang gisukod ang iyang gihatag sa iyang ninong. Insakto kayo sa waist size ang iyang hawak, apan milabaw og 2 inches. Saan mo na ko ini? Magsaguyod ko ini. Niya iyang ipilo-pilo, lain mong tanawon. Ako rin paputlan ni karon. No? Kaya ako ginisul, magpantalon na dyan ko. New image, new life. Ulitaw na God, ulitaw ay na. May crush na gani. So, niya nang hapit na yun mo gabi, iyang nangita sa gitsay makaputol sa iyang pantalon nga length. Ang iyang lula, kaya na, may ilang makina singer nga panahi. Kay iyang lula kaniya to kuan man, kaning mananahi man, ang iyang mama teacher, ang iyang papa pod engineer. No? Si ang daddy. So giyato niyang lula. So po, birthday ni mo, ugma pohon. Kumusta man ka? Gana lang mo ka. Dako nakaha, ulitaw na dyan ka. Oo, lagi lula. Magpantalon na dyan ko. Sa ubitaw. Naaman to'y gihatag ni nga pantalon ni mo sa imong ninong. Lagi. Akong gisukod, lula. Unya, okay ra? Okay na kayong hawak, lula, pero milabaw og 2 inches. Di ay. Oo la, pwede ba imong putlan? Ay, apo. Nahibalo na ba kang maglisod na ko pag kuwan tanog anang dagom. So nga, baga na kanya akong kuwan. Kining akong adios, gawas pa, ngit-ngit na. Gansilyo man siya sa rocking chair. Ay, adto si mama ni mo, mami, adto tuas kusina. Basog may mo sa isay kuwan. Sige Lola, salamat. Diyan rin siya. Ay, ang mama, birthday, minasahay atong harina, giaskatar pa tong dako kayong gas range nga ko agad diha pa mga giloto para ugma. Siya ma, sa usudong, uy, buwit niya, bitoy niya malayka. Tabangi ko rin ha, kaya oo ma, musimba dyan ko mama. Oo, simba, manimba tatanan. Unya, gusto ko magpantalon, kay, ulitaw no. Bitaw na, magpantalon na ka, gitagaan ba kang ninong nimo. O pantalon. Oo, ma. Pero ma,
taas man ako og 2 inches, may mo imong putlan to. Kaya anak, salamat, nakapay kong trabahoon. No? Na wala na ko'y panahon na anak. Kaya na pag-ani ring kuhaan akong andamon, to apay mga, pagka man tabagi mi ako diri dong ha. Oo ma, ato ati ni mo, pasok po dito. Ang iyang ati po, 10 kwarto, busy kayo sa iyang online, no? Sa kuhaan, computer. Te, so, uy, bunso. Congrats, happy birthday. Birthday ni mo nga. Oo, lagi, te, excited na kayo ko. 12 years old na biya ako. Bitaw, nagpantalon ako, te. Good. Naman ito ihatag ni Ninong Nimo. Oo. Pero te, na problema. Saman, ano problema ni mo? Kay ang gap nila, 6 years, no? So medyo dalaga na gitong kuan, dalaga na gyud ang iyang ate. Pero wala pa graduating. Mo busy kayo sa iyang research o kaning thesis tingali to writing. Paputlan utan ako to og kuan kay labaw 2 inches. Lisod magayog ako magsaguyod man ko. Sige te, apotle. Isa dong bunso. Ganahanap akong putol pero akong tiwason o saring akong kagay muundang ko ini na magsugod na pag uno. Magsugod na pag uno. Ha? Sige na, ako lang kung tanawon na ako niya. Di mo to. Masulob on in town si Bitoy nga mibalik sa iyang kwarto. Mitabang sa ganiyot sa iyang mama, pero ang iyang unahuna, ang pantalon na dyan. Hanton nga nakahipos ng tanan, tulog na lang siya. Diha mag alas 10 na sa gabi, duka na tong lola, tindog siya sa iyang rocking chair, magpaingon siya sa iyang kwarto. Nakita niya nga abri ang pultahan ni Bitoy sa iyang kwarto pod. Iyang ili-ili iyang apo, ay apo, ulitaw na duga. Unya napansin niya tong pantalon ibabaw sa night table. Uy, ang pantalon man tuod, paputlan na ba na niyang 2 inches? Sorpresahon na ako, akong apo, akong putlan. Hinay sa kantos kwarto, gidala dito sa iyang tahianan, giputlan. Unya gibalik niya ang piko, gisulod sa plastic, nga murag wala rin nahitabo. Dahil yung gawa siya sa kwarto. Sa surprise juga anak, Bitoy, kay itsakto ginani mo. Ang inahan po, human niya ugkuhan, human niya pang hipos-hipos na sa tanan, matulog na, nang hiuga sa kamot, milabay po sa kwarto ni Bitoy. Nakitaan po niya ang pantalon. Isa na ro, problema ng bata ng pantalon. No? Ako sa sorpresahon. Gipotlan po niya og 2 inches. No? Anak. Dayong ang iyang ate, mga 3 o'clock na to sa morning, nahuman na gisa sa iyang thesis, pagsulat. Nanghuyatin na siya, kapoy yung taong mata. Dayong siya, nahuman na yun. Uy, naman to, unsa man to, reklamo sa akong manghod ganiha? Ang pantalon, kay labaw og 2 inches, di, ako lang kayo malipay po siya, ako sorpresahon. So man, to, sulod niya ang kwarto, gikuha na po ang Levi's, giputlan po 2 inches. Pagkaugma, si Bitoy, excited kaayo, bahala na. Ako na lang nang isulob og pilon. Ligo siya. Sos, pagsulob niya karon kay puruntong ramang gyapon. Na-surprise siya, ang Levi's na na-shirt pants na. No? Mga igsoon, kanabang careless ta. No? Busy, careless, wala tay panahon. No? Gani kining Paskuha, abot og unsay nakutlo na to ini. Igo na tang misimba, no? Dayong humana, tuwa na busy na ta sa itong mga buhaton. Ang Ginoo, imbis kay magpantalon, mag-shirt na gyapon na siya. Kita pod, imbis kay motubo sa atong pagtuo, mao ra gyapon ang atong kahimtang ining kahuman, no?
We do not have time to give enough for the Lord. No? Ug ato ning hunahunaon, bisan kamo karon, di man ko muhukom, pero daghan ninyo dili ka mao moampog amahan namo ug maghimaya ka Maria nga usara. Wala gani ka memorize sa Ten Commandments. Di gani ka mo manganta, bisag honoraryong kantara. No? Unsa man nga itong pagtuo? Nagtubo ba ta o wala? O di ba, mahimo rin pagkaron ingnon, masimba karon makitaan ko sa Ginoo, but do you really want to grow? Gusto ba kang mutubo dyan? Ang pagawalay pagtagad, kadabang carelessness and walay concern, mahulog na kita kanunay, murag bata, nga gustong musaka sa hagdan, kanunay ratang anaas, unang ang. We enjoy our celebrations, Pasko, Bagong Tuig, but what? Unsa may nahitabo nato? No? So muni atong pangutana karon. Nagtubo ba ta sa atong pagtuo o ato bang gipuy-an ang atong pagtuo sab? Example, kung example na bisag kamo diri kung usahon na agyo dili ka mo amanahamo pa. Kadaghang magpabunyag, wa magpakasal gahig mga ulo. No? Og ingnon nga paslon mo usa daghang katarungan. No? Haay man ang atong pagtuo niya ng bahina. Pakaron ingnon ra jud. Muna ang nahitabo, wa gyud ta motubo. Another chance God has given us today. No? Karon, mabitang gitawag nagbag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, bag-ong pagsugod, og atong paninguhaon nga motubo gyud ta sa pagtuo. Unahon nato pagkat-on una ang mga basic, ang mga gamot niini, mga pag-ampo. No? Bisan na lang amahan mo, maghimaya ka Maria, mito ako, kaning napulo kasugo. Memorization na nato na siya. How can you love the Lord if you cannot even express your prayer heart from the heart through the formulated ganina siya. No? So, angay tang maulaw, pastilan, Lord, nang wangis na niya mangipon, hantod ron, di gapon mo ka maugamampo. Kunya, sige tayong, I love you, sige tayong pangayo o grasya, apang wala tayo panahon alang kaniya. Una, atong hinumduman ang pagkainahan ni Maria. Nganong nahimo man siyang inahan sa Dios? Over the centuries, may igsoon, kining pagkainahan sa atong inahan nga Birhen Maria ni Jesus, gidibatihan ni siya, gilalisan, hangtod gani karon daghan ang dili mo tuo nga inahan siya ni Kristo. Nga si Kristo usab Dios. Nay daghang relihiyon diha, kung maminaw ka, unahon atake si Maria. Wala gani sila kay balugkin sang Maria ay lagisgutan. There was a time ba, idool ko duha ka born again pa ka ato, Foursquare. It's a Brad. May gabi kay Diacos Plaza. So, oy, mga gabi po ninyo. Di po nitulisan kay morag formal mga sina. Brad, ano ko sa kani Brad? Ko, pahayahay lang. Maayo hinong okasyon na Brad. Samtang magpahayahay ka, mahimo ka na mong ubanan sa kanyo istorya nga espirituhanon. Pwede po. Lingkod mo diha. Bat-bat na sila, ana. Hangtod miabot sila nga si Maria mobuglupad, daotan nga babae. May kasilag yun sila kang Maria. So, ikotahin pa dong, Brad, nahigugma mo ni Kristo, Jesus, wala. Siya ang labang magagahom. Diyos, good siya, nga nagpakatao. Unya, kinsa may iyang inahan? Si Maria. Unya, nagpakatao diya si Maria, gikan sa sabakan sa daotang babae. Tayo pa, tingaling nagkasinayop tayo ini. Pila man kabuk Maria, inyong nailhan diya sa Biblia. Napabra ilang laing Maria. So, ako na isa ginan,
Brad, ang buta dili mahimong mag-agak og laing buta, mga hulog tas kanal. Hala, balik mo dito, pagtuon mo sa inyong Biblia, pangutana og pila, pangitaan ng upat ka Maria nga naa sa Ebanghelyo, sa upat no Ebanghelista. Naa ba dahil lain ng Maria, Brad? Mo lagi na, pataka mo pangatake o mga tao, inyong ipanamastamasan ang inahan sa Dios. Bi ako kuno kana kuno imong inahan, akong tagog pampam, no? Di ka kamusuko. Ha? Ang imong inahan boring. Ayaw po na bro. Wa na makirespeto ana. Wa mas labi kang wa respeto sa Ginoo. Kaya kita, di kayo na di na ta maglalis. Panguli mo, o pangutana atong inyong pastor, pila gyud ka Maria, o kung nahibalo mo, balik mo diri. Magdebate na punta. No? Kaya, ang Maria, upat na sila kabuk nga atong yung nailhan. Daghang Maria, common name na sa dito sa Israel, yato panahon na. Si Maria Magdalena, nga giayon ni Jesus gikan sa pito ka demonyo. Si Maria nga asawa ni Cleophas nga parinti sa atong inahan pon nga berhen. Si Maria usab nga igsuon ni Lazaro, no? Og si Maria nga atong inahan ang berhen. So ina ba mamalandong ta, no? Karon ang pangutana nganong nahimo man siyang anak o inahan sa Dios? Imposible. Ang Dios, God is powerful, no? Tremendous. Dili sa magakos, dili sa madupa, dili ma... How can He become a son? Giyong sa niya pagpakatao. Maubang gani nga, ubang mga Westerns, ubang po mga Pilipino, mangutana sila mga ginikanan. Pa, kung naay si Jesus, bata man lagi na, kinsa may ang ginikanan? Kaya wala man na hisguti kanunay, dingadto kanila. Busy lagi ta, no? Sa ubang mga butang. So, gi-explain karon, we go back to the basic, pinaka-uyok sa atong pagtuo. Si Kristo, Diyos. Dili siya ubos sa Amahan, dili po siya ubos sa Espiritu Santo. Kay sila, Diyos, usa ka Diyos lamang nga may tulo ka persona. Si Maria gipili sa atong Amahan, sukad pa sa sinugdanan. Gani dunay atong doktrina, Immaculate Conception. Wala siya buhata sa tawhanon nga paagi, gibuhat siya sa sabakan ni Santa Ana nga yang inahan sa espirituhanon nga paagi. Sa ato pa si Maria was reserved to be born without the original sin. Kay she will be the mother of the divine God. No? Ug mao na nasa tong doktrina karon. Ug dili nato mapasibad-an ang atong inahan. No? Kay gihigugma siya sa atong Ginoo nga iyang anak ug gihigugma usab kita ni Maria nga giila natong inahan. We consider her as our mother, pure, no? Ug ang iyang pagkabulahan tungod kay midawat siya sa pulong sa Dios, gipamalandungan niya kini ug iyang gipuy-an. Dili siya busy sa ubang mga butang. Hinauna ning kamo siya, sama nato. Niatong nagpuyo pa sila sa Nazareth. Atong makita si Jose, nagpanday, nagtrabaho. Si Maria, tingali, naghugas, nagkabo og tubig. Pareha natong tanan. No? Nanginabuhi usab. Apan wala gyud ni kalimti ang pag-alagad sa Dios ug pagtuman sa iyang tahas nga mahimong inahan sa bugtong anak nga atong manunubos. Ug ipasidunggan siya, taas na nga panahon. Gani sa iyang awit, sa diyang nagkatagbo sila ni Isabel. Giilan na siya ni Isabel nga inahan sa Dios. Mingon siya, sa diyang nagkabati na si Isabel sa iyang tingog, miulpot, no? Sa kalipay, ang bata ngayang gisabag nga si Juan magbubunyag. O puno sa Espiritu Santo, mituaw si Isabel, ngano kaha, nga giduaw man ako sa inahan sa akong Ginoo. Di ba?
Nganong kaha nga giduaw ako sa inahan sa akong Ginoo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan usab ang imong iyang anak. Nga kay mituo ka nga mahitabo ang pulong sa Dios diya kanimo. Be it done unto me according to your word. Gikan sa anghel. No? So, from that time on, Mary and Jesus were together na. Sige na sila nagkuyog. Gikan pa sa sabakan sa atong berhen nga inahan, sa iyang paghimog sa pasungan, nga gihatagan natong dakong kasadya, apan nalimot kita unsay kahulugan ni ini alang kanato. Ang atong nahinumduman, unsay atong andamon, unsay atong saluhan, unsay ang pagselebrar ang Pasko, nalimot kita. Nga may mas labi pang importanteng kahulugan ni ini sa atong kinabuhi. Karon gibalik ang mga pagbasa. No? Atong makita sa atong ebanghelyo, una, ang mga pastores, ang mga magbalantay sa karnero. Katulog yun, gibalik-balik, mga magbalantay sa karnero. Sa dihang gibalitaan sila sa anghel, nga natao karong gabiuna, ang inyong manunubos, ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Og inyo siyang mailhan, no? Mao kini ang timaan. Gitpotos ang usa ka bata og panapton og naghigda sa pasungan. No? So, Gloria in the highest. Dayong ang mga pastores, na magbalantay sa karnero, mga hayop nga nagpasibsib dito sa kaumahan, nagdali silang miadto sa kamalig o langob, diin ang bituon, nagpatungod. O dito nakita nila si Maria, o si Jesus, ang bituon, ang kahayag. O dayong, sa diyan nakita nila ang bata, gingnan niya si Maria, si Jose, o may mga tao na, hala, maumang ganyan gisulti na mo sa anghel, nga makakita kami og bata nga giputos, naghigda sa pasungan, og mao na, daygon ang Dios, no? Dayong ikaduha, namalik ang mga magbalantay sa karnero, nga nagkanta og pagdaig sa Ginoo. Og ang mga magbalantay sa karnero, misangyaw sa maayong balita. No? Mao to ang role. Tingali, the pastors, no? Mga pari na karon ang nagsangyaw sa maong panghitabo nga matuod gayon kini. Og si Maria o Jose anaa nagatong og nagtanaw sa ilang anak. No? Mao ni ang importante nato karon. Ikaduha, ang atong pagsaulog sa bag-ong tuig. Bag-ong kinabuhi, hinautod nga bag-ong pagsugod. Naa na ba mo'y gihuna-huna kung saon pagtubo sa inyong pagtuo? No? Sa una, gitawag na og New Year's resolutions. Apan nalato na ta ng New Year's resolution, kay inigabot og semana, nalimot na ta. But hopefully, we will try our best to improve our life. New Year means new beginning. Kung unsa man tong kapildihan o kapakyasan nga nahitabo kanato sa miaging tuig, hinawtod nga dili na mahitabo diri sa tuig nga atong giatubang karon. Mao man gani nga gitawag og January kining tuig, unang bulan sa tuig, gikuha kana sa ngalan nga Griego, usa sa ilang mga Dios. Si Janus dunay duha ka naong mag-atubang sa unahan, og ang usa ka naong nag-atubang usab sa nagdaan diri sa likod. Alang kanila, alang sa mga Griego, kinahanglan magtan-aw kita, samtang magtan-aw kita sa unahan nga wala pa ta mahibalo ang mga panghitabo, magtan-aw usab kita sa likuran kung unsa matong panghitabo nga naghatag kanatong kapildihan. Maunay atong untang hunahunaon karon, no? Nga mo improve kita, magpantalo na ta. Dili kay magsige na tagpuruntong tungod kay sa kabisi o walay panahon sa pagpamalandong sa atong pagtuo. Kung tinuod kitang may pagtuo sa Dios, atong memorayson ang mga pag-ampo o atong buhaton kung unsa man ang mga lagda o mga gipangayo sa simbahan nga atong puy-an. Sama pananglit, before magpabunyag, before mag-ipon, magpakasal unta. No? Basic need na siya. We honor Mary, kay naminyo nga mother, kay minyo siya ni San Jose.
No? Kadaghan, kada interview, nakasal ni wala, wala pader. Kapila na mga anak, kaduhan na, sorry. Niya masuko na yun. No? Istrikto hapon yung pariya. Doy. Ang ato ba, nga maluwas ta. No? So, kung tinuod ta, nga nahigugma sa Dios, atong sundon ang kinaiya ni Maria. Atong puyan ang atong pagtuo nga puno sa gugma. Mga paningkamot nga magakaton kita sa gitudlo kanato sa Ginoo. Ug sama sa mga pastores, magbalantay sa karnero, mahimo unta kitang instrumento sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa atong isig katao. Hinumdumin ninyo mga igsoon. Dini sa atong gitapo karon, naidaghan niyo diha dili pa kamo magampo ug amahan namo nga mag-inusara. Labi na kung mito ako og pag-recite sa 10 Commandments. Anha tingali ta magsugod diha. Kung gusto gyud tang makat-on og makakita og kahayag sa atong panaw niining tuig nga gihatag kanato sa Ginoo. Malipayong bag-ong tuig ninyong tanan. Amen.